ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Ikaduhang semana na sa mega oil price rollback, apan pipila gihapon ka motorista ang nabugatan sa presyo sa lana. Dagan sa presyo sa lana sunod semana, walay kasiguruhan matud sa Department of Energy. 10 pesos nga dugang sa flag down rate sa taxi sa Cagayan de Oro City, aprobado na sa LTFRB Region 10. Special taripa, i-release sunod semana. Upat ka mga individual nga giing fixers ug contacts gawas sa buhatan sa LTO 11, arestado sa operasyon sa NBI. Usap patay human sobrang gatos ka balay ang naugdaw sa Cagayan de Oro City. Bureau of Fire Protection padayon ang investigasyon. Pipila ka mga lalaki nga nagrambol sa Coronadal City, nakuhaan og video. Og literal nga deep conversation sa magbarkada sa ilawom sa tubig, naghatod og good vibes online. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao.